Kainit sa panahon. So what's up guys, no? Nakakadres mo ang payag. Gikan ko sa kong lakaw. Daghang gilakaw ron, nagpalit mga resitas akong bata. Nya, wala ko'y kwarta. Nya dugog diis, nagkuan ko. Ngayon kong kwarta diis. Yo, what's up guys? May bunta guys, so ngatong sa tag guys, hospital guys, maghatod ta og sanina og kuan. Mga tusad ta kay na ako may palito ng tambal ni text ako asawa. So akong bata guys, okay na akong bata niya. Negative ra ang resulta sa kuan. Mga check up niya. Nya nag-ilis na pug tambal. Mo na mga tuta kay data aning kuan. Ilang mga sanina sa akong asawa ug sa akong bata og kaon. Yahang kaon sa akong asawa. So one day guys, mga ilang kadlaw 8 days na gikan pagka-admit sa akong bata. So pagyud ambot ka na sana pag-usog sa doktor kung ma-okay na siguro akong anak. So guys, ngantos na guys kay hapit pa kog kuan ron tambal. Hapit mato ko hospital ayon balik ko magkuha sa resita. Balik ko rin palig og tambal. So naabot na mi dire sa mga bibi, namong bibi nagkaon, namong bibi kaon. Kaon si bibi. Naghan ang tao rito ba sa Lunes? Oh, check up ang uban. Soto, dagang Lunes. No? No. Tugas kuya deh, Kuya. Kuya. Nauli na. Gi. Nauli na. Day. Magdula na ta. Ala. Ay. Sing kubukon mo day. Ha? Kainit sa panahon. So what's up guys, no? Nakakadres mo ang payag. Gikan ko sa kong lakaw. Daghang gilakaw ron, nagpalit mga resitas akong bata. Nya, wala ko'y kwarta. Nya dugog diis, nagkuan ko. Ngayon kong kwarta diis. Silbi ning akihan ni. So tambal sa kong bata o kay sa buok 708. Dami tambalan no. Epektibong siguro kay na. Mahal man kaya. Mapa siguro to kahibaw na pagilayng mahal na. So ilis ko guys kay mao pa gyud pag-abot nako. Kung batang gamay na sa kung kuan ito. Ako ang ugangan, ako ang gilingaw-lingaw Yakult in town og biskwit. Kaya sige pangita siyang kuya. Kuya Bintoy niya. Ilis ata guys kay. Kuan. So okay guys, no, mana tag-ilis guys. So ito ang ako ang bata nasa babaw. Okay. Ako itong patulugon. Niya akong asawa pod. Idugog diis ganiha. Kung ingnan nga text unya og unsay kinahanglanon. Dugay kay mo reply. Dugay na ka-reply niya. Naabot na ko dayo usapan ni text. Nagpasidaan sa siya daan nga magdugay siya maka-reply kay ang ilang charger gihulman. Gihulman sa ilang ka-word meter pod nila. Ang dugay ka-reply. Karon pa yung kabasa. Alas 12 na. Kay akong bata kita naglugaw. Lugaw nga
Nato gatas noon. Magusto iyaim noon ron. Mabalik ko dito. Sige ako balik-balik. Dapat hapon sa unta do. Hapon. Buntag ra kita unta man to. Nautuhan lang ko kini atok diis. Sa mara atong vlog ron guys, update sa kuang bata natos sa CCMC. So, may tagkalian Ginoo mga gawas na ay. Ano ko trabaho ni? Kuha na. 15 ko nagsugod. Sa city choose ng 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ka adlaw. Dalas Domingo. Ang dalas sa 15 na as 10 ako. 10 buntag. Ano pag uli na ako padung diri. Cebu. So, thank you sa yung pag-watching guys no. So, God bless yung tanan. Mayong adlawng Lunes. Lunes ba? Talaga Lunes.